Good morning, Almera Lavin. Good afternoon, mga utana unta. If sa kinaraan na abay meaning ang damgon ta nga nangahingo o nangapodpod atong ngipon, unsa po'y pasabot kaha. Salamat sa makatubag. Ma'am, ang ngipon sa atubangan at least duha ka buok pun matangtang, pasabot nga ikaw ang takbuyan og sakit. Kung sa tuo sa bag-ang pasabot nga ang imong amahan ang takbuyan pod og sakit. Kung sa wala, ang imong inahan pod ang takbuyan og sakit. Ang meaning gid nimo pasabot nga mag-amping sa panglawas. Kung mahimo matulog og sayo, moinom og vitamins aron makalikay sa sakit nga motakpoy. So munay gamit sa kahulugan sa atong awm o mga damgo. Daghang salamat, Ma'am Ameral Levin or Levini. Good morning, Vicente Baron. Sir Laz, morning. Pahubad ko og usab sa awm sa akong anak na laki. Unsay meaning awm na sa may tangkogo nga mapaubsanon apan kuyaw kun masuko kay mamaak bisan og pangag. Pasabot ba nga talagsaon na ni siya masuko pero grabe pod mo kupos ang tanan. Munay kahulugan sa iyang awm. Salamat sa imong pagpahubad, Ma'am or Sir Vicente Baron. Sunod kang Malu Pasko. Morning. Pahubad ko sa akong awm rapid sa Candies. Sahay maglibo ko inani kung ato bang hubaron nga nasa aping or hubaron ba nato nga naa sa baba. Pero ang kuan god, ang sakop sa baba, kung imong sampungan sa imong palad, kung masampungan pa gani naa pagid na siya sa baba. So ang atong ihatag nga hubad aning imong awam ari sa baba, prangka nga mosulti, way lipod-lipod, dili usay hisabton sa ubang tawo, dili makapugong sa iyang pagabation, mao nga mosulti gyud sa anaa sa iyang hunahuna. Unya do na pod kay awm nasa ngilit sa iyang kinataw, dugokon kaayo, busa pahinumdom, one man woman, usar gyud ang unongan nimo sa imong kinabuhi. So, daghang salamat sa imong pagpahubad, Ma'am Malu Pasko. Ari pud ta ni Livan Antolion Gordo. Good PM say hubad ani awm sa ako duha ka awm sa wala og tos sa mata. Okay, kining awm nimo do sa mata nagkahulugan kini sa left side, nagpasabot nga maampingon ka, maluluyon pagyod. Unya igmat, pasabot igmat ka nang dili malipat, dili ka abtik ba, muna siya igmat. Meaning sa left. Kung sa tuo gani nga mata, nagpasabot nga makabantay sa umaabot, dili kalimbungan o katikasan. Away swerte ang imong uyab or bana, kay lisod na imong awm, di ka malipot. So daghang salamat, Ma'am Livan Antolion Gordo. Lain na po dali ni Gillian Peligro Orinay. Unsay pasabot sa akong damgo nga naay batan-on nga suod nako nga bata, giluba-luba siya unya namatay. Unsay pasabot ana kuya? Kung nakita nimo ang dugo nga miagas sa samad sa lawas sa maong bata, nagkahulugan nga magamping ka sa imong panglawas kay duahon kag sakit. Mana siya unya kung wala gani makita nimo ang walay dugo nga miagas pero dunay samad, pasabot nga mahayan ka sa imong partner. Wa po ta kabawon sa imong nahimong kasaypanan, basta doon na maabot ng pagmahay. Salamat, Gillian Peligro Orinay. Ari na punta ni Aqua Uho. Good PM, unsay meaning ani akong pasabot nga prangka nga musulti, way lipod-lipod, dili usay hisabtan sa ubang tao,
dili makapugong sa iyang pagabation mao nga mosulti gayud sa naa sa iyang hunahuna na doon na po kayo sa imong kinataw dugkon kayo busa hinumdumi one man woman ng gyud aron dili magkabulag. Daghang salamat. Aqua Rachel Hantika, good noon. Unsay pasabot ang damgo nga akong bana daw na ilain babae sa kadaghan damguhon mao gyud na permi madamguhan ako makamata na lang gud ko naghilak tungod sa damgon ako hinaut unta na hubad ani ako permi madamgo kanang magdamgo ka ma'am kabahin sa imong bana nga nag pinuang o nailain kuan siya kung ang imong mga previous nga mga damgo na tinuod pasabot ba nga kung nagdamgo ka og kwarta nakadaog ba ka karon og kwarta may natinuod ba kini pud ang imong damgo posible pud ni mahitabo kana kun ang mga tanang mga damgo nimo sa una natinuod pero kung wala gani kining imong damgo wala rin sa kahulugan pasabot mo gud ani nga kanang tao nga permi nimong makit-an permi mo gihuna kasagaran kung magdamgo ka mo po imong madamguhan. So therefore ang imong bana permi nimong kuyog permi makit-an walay kahulugan. Ang damgo nga gikudhian ka sa imong kapikas o sa imong partner sa imong uyab lahi usa na ang madamgo ka ng paakon kag bitin kanang hagkan ka sa aping hatagan kag sinsiyo sa damgo mo na mga damgo nga budhian ka pero kining imong damgo wala ra ni ma'am ayaw ka balaka dili ka balakan ang imong damgo. Daghang salamat Rachel. Arita ni Charlene say meaning ani nga na sa babaw sa ako agtang sa center rapid kana nasa agtang pasabot ni siya nga bright ka taas og panglantaw sa kinabuhi long range planning para sa iyang kaugmaon nya nakanindot kay dili ka makalimot sa imong mga kahigalaan so manihubad sa imong awom. Salamat Charlene. Son arita ni Kubol ng Kasmalinis, good morning. Unsa ipasabot sa akong damgo nga ni uli daw akong mama dala iyang bag. Ang kay mga damgo ako ng Osborne kung permi nimo gihuna-huna permi nimo makit-an permi nimo gika-istorya pasabot mo walay meaning so kung ang imong mama permi nimo gi-communicate so wala pud nay meaning ang imuhang damgo mahitungod sa imuhang inahan. Imong maangkon ang pagmahal ug pagpangga sa imong kabanay ug mga kahigalaan kung magdabo ka sa imong inahan unya for the long time wala kay communication kaniya so manahubad sa imong damgo. Salamat Kubol ng Kasmalinis. Arita ni Arjin Doblado, maayong buntag. Unsay meaning sa ako damgo nga nagpatay daw ko og dako kayong bitin og pagkahuman nagpatay na daw ko gihingot-an nga bata ako manghod dagan kuno kayong koto ang akong nakuha. So nakanindot sa imong damgo nga bitin kay imong napatay kini nagpasabot nga ikaw ang mugulang mananaog batok sa tanang igihan masinahon og mga maloibon. Ang nakabati lang kay nisumpay ang kuto. Ang damgo nga kuto dili gid maayo og kahulugan. Atong tanawon diri sa libro ang kuto nagkahulugan sa kasub-anan. Dunay kabanay nga mamatay hagsa ang negosyo panagbulag sa naghigugmaay. So manay meaning sa imong damgo Sir Arjen Doblado. Daghang salamat.
Geraldine B. Soliva, maayong buntag, nagdamgo na pod ko gabi nga ga-tsunami ko noon nya nang eskwela ko no mis akong tulo ka manghod. Unya naa sad ako kalibin naghilag ko maayo kay ako manghod isa gusto nako luwason. Ni kalitrag kawala si kog hilak kay wa jud nako makiti unya suko kayo ko sa ako kalibin kay wa niya pangita ako manghod o diri ra ko to kanang dam ko kag tsunami dili pud na maayo nagkahulugan nga nay panagbingkil o panag-away dunay samok sa panimalay dunay masakit panagbulag sa manag-uyab kung maigo gani ka, talikdan ka sa imong hinigugma. Geraldine Soliva. Sunod, arito ni Marigold. Unsay pasabot ani akong damgo. Galaslas daw ko sa akong kamot. May unta matubag. Kapilan jud ko nakadamgo og ingani. Kundi laslas ko pero hanap kaayo akong pananaw. Kung dunay samad, unya doon ay dugo nga niagas magpasabot nga takbuyan kag sakit pasidaan nga magamping ka sa imong panglawas matulog og sayo inom og vitamin sa aron dili masakit. So daghang salamat Marigold. Sticker sequence siyang say gidilit lang nako akong pangutan na wala man tubaga nako napalo man unta ko igo wala man gi-like pasabot ato man gi-like na nato sa previous nga video ang hubad sa imong damgo or basta sure ko na ato dito duha naman ka video nga ako ang gipost ikatulo na niya ako gihimo karon so tanawan lang dito ma'am sa previous videos. O daghang salamat Gabriel Dave Jimenez Padillo morning kana magdamgo og sandal tip in on sa meaning ana ang naagi diri sapatos ra sapatos nga daan or bago wala siya pero sandal or step in wala man dire sa meaning pero ato lang ihatag ang meaning sa sapatos kay parehas naman sila og kanang gamit step in or sapatos kung bag-o nga sapatos nagkahulugan sa usa ka panaw or travel kung daang sapatos ang imong madamguhan dunay suod mong higala o hinigog mga dugay na kaayong waig dungog nga mopatimaw. Pinaagi sa sulat, sa text, sa chat, sa video call o sa personal nga pagpakikita. Kung imong ilabay ang sapatos nga daan dunay dakong kabingkilan nga mahitabo. Kung maputol ang tikod sa imong sapatos o sandal magbugno ang asawa og bana ug magkinarwasay ang manag-uyab mag-uliay sa ilang mga handumanan. Nolger Sidorias may buntag karong buntag alas 5 kitos akong pagmata na damgo nga nakasakay akin magdamgo ka nga buntag na wala ni siya kahulugan sorry kay wala siya meaning ang imong nga damgo. Sir Larry, good morning sir, katong damgo nga naay mihatag nako og sapatos nga itom pero bago pa siya gisukod sakto kayo sa kontil anin to siya kay bag-uman na pa ang bagong sapatos nagkahulugan sa usa ka travel good luck sir na kay travel nga paaboton